pagpakawan. Suot na lang pag interesakpay. Ta, kinagungulam ng tutangkan. Sag. Nya. Tamakita mit no bagay na disuot na. Pinagkulit ka na yan. Mangipakpak ka talaga to, bra. Nya lakit din Andres na ya. Makakit din. Hindi na Andres. Sige, ikembot. Sige, ikembot. Ikembot mo to the left. Wow! Sige, ikembot. Sige, ikembot. Ikembot mo to the left. Sige, ikembot. Sige, ikembot. Gusto sa banang ubingan, nagsikkel nga pagbagen. Hoy, Emma, anong ginagawa mo? Nakikita mong nagwawalis ako, ate. Alam ko, hindi ako bulag. Alam mo naman pala eh, bakit ka nagtatanong, ate? Ikaw, nagagaya ka na kay kuya mo, kung sumagot ka. Pagkatapos mo dyan, tulungan mo ako magluto, ha? Yes, ate, masusunod. Good. Bagay mo pa rin damit ko, Emma. Bagay ba, ate? Maganda na ba ako? Oo, bagay mo. Kaso, medyo lumalaki na naman yung braso mo. Ate naman. Eh, totoo naman na. Tignan mo, ang lapad-lapad ng mga braso mo. Eh di ikaw nang sexy, ate. Wow! LL? Sana, Sexy ka na sana, ate, kaso ang lapad ng katawan mo. Ulitin mo nga yung sinabi, ma. Oh, no. Di bali nang malapad ang katawan, kaysa naman malapad ang braso. Okay lang, ate, kaysa malapad ang katawan. Napikon. Yeah, boy. Sige, ikembot. Sige, ikembot. Ikembot mo to the left. Sige, ikembot. Sige, ikembot. Awanan. Napigpig sa pati smoke ay sa lubog tigripo ko. Yan. Punay, nagsiksi mo ni Tigre. Tigre, nilakay mo. O baak, ikaw pala. LL? May baak. Ah, ikaw pala Emma. Akala ko si Tigre. LL? Ikaw naman, mas sexy naman ako kay ate ah. Yeah, boy. Bagay mo pala pag nakadamit kang pambabae, Emma. Bagay ko pa baak. LL? Oo, bagay mo, Emma. Sana, Muntik na nga kitang hindi nakilala eh. Ano ka ba baak? Ako lang to. Ako lang. Yeah, boy. Oh, pero tika man, ang laki nga ba? Makalakay nga ba ka mo? Kitagpay sumat, araw tika man nga, mangtak-tak-tak ti trabahon. Baba ako. Napanak lang dito eh. Mang tak-tak na dago sa inyo. Apay, naman niya tinirantam dito yan. Han nga si kayo, ni Andres Tirantak. Assuming kayo nga duwa. Ulitin man din bagan. Apay ta ulitik pa eh, naibaga akon. Ay na nila kay mong Andres Disaya. Andun siya sa likod baak, nagbobomba. Hindi ikaw ang kausap niya, Emma. Ako. Nyalakit din aya. Ure sino ti sumumbat ka nyayo, sumalajay. Pumanong ko lang dito yan. At ikaw, kailan ka matatapos yan? Next week o next year? Baka next year ka naman ate, mamaya lang tapos ko na to. Next week, next year. Nagdakil mila talaga tama maya Tigray. Wag naman. Gusto sa bang nga talaga, di ka lang pulis kung mga makasawa. Kalimutaw. Ay, apo. Galaw, isa down. Uy, Andres Disaya! Kasi sabang mo din ang bagbagan nga Andres si Saya, agpubudot tulaw. Dino nga ulo man, Andres. Tababa no, di tanga tao. Parehas. Kasi sabang papenalty ka man ay.
Awan, mapaalam makitolis kanyam. Gusto sa banan, Andres. Tata lang makita ni mga kasjay. Kisti sabam. Kano pa nagbaloy ba yung buhay to, mansag? Han, Andres. Adi suot na, tiko na. Kapay, nadisot na, ay jersey naman ay, ay babakan, napadam. Ha? O gusto sa bam, sa man tinakita maon. Sino pa'y kuma? Takki. Ni Emma, Andres. Nakasuot ti pang babae. O na kuma, nakasuti pang babae. Bagay na si ka. Rumaradi po daw nakinpintas na. Uwe, di nga. Woy, Andres. Apay, madimpay nakita di suot na. Makita nga raw, nagbumbumbaag di tayo. Ano, Andres, kahit mo makita di suot na? Saan? Pagpakawan. Suot na lang pag interesakpay. Ta, kinagbungulam ng tutangkan, sag. Nya. Ta makita mit no bagay na di suot na. Pinagkulit ka na yan. Mangipakpak ka talaga to, bra. Nya lakit din, Andres na ya. Makakit din. Gini, Andres. Sige, ikembot. Sige. Kita man ni Andres. Sino bata? Win, Andres, isunata. Pintas gayam ti animan. Isupay ah. Ano di nga tumboy ata? Asawa ka tamba. Kisti sabang asawa ito bagbagam. Ano, Emma? Hindi ka pa tapos dyan? Eto na ate, oh. Patapos na. Ano nga tanong atarang kasawa mo ba? Kisti sabang masawain nga. Dalang arti may lako. Dumay lakon. Nabayag kasi kayo, nung mo namang nangyari kanyayo. Kaya anak ko ma. Siyempre, ubing kami pa. Hindi pa igbaloy. Nice. Kita man ta tsuraam na eh. Mga senior citizen na. Tanghali na naman, puro ka kasi sayaw. Ano ba yan, Andres? Nangalap-lapad. Upot ni Maylan o upot ni Ima. Oo, kisti sabang kunala no, anak ibaga mo. Kapay na jig sa doon. Ay, dakas mamuhan. Ano, naman nun ni Mayla ah. Siguro, ni my loves ko, Andres. Sultan pita pa. Kita mo nalay nga. Ay, ni Eman sa Andres. Ulisap ba? Amo na Ima. Kita man eh. Tak lang ako din. Musiksimot para kanya ba? Ni Mayla ah. Ano po daw, mate? Ay, kini Emma ak. Kaya mo lang ba ah? Madila siguro boy tumata. Ato na pasahin ng lalaki. Supay, Andres. Talang nga ako mati nasawa mo, madingan ni Tigray. Kung mabalin lang kumaba.